lagi sir. Berubay-ubay lagi rin sir. Sir, gamay ba kay murag di gyud madala. So kani atong dula karon ani premyo. No, gikan sa atong sponsor natin niya atong sponsor para na dula. Natay 3,000 pesos. Kining dula aron perti kining duta ron perti lingawa ginoon ba? Naisili. Kumbati ginawa kani lami gini. Kaning barbecue sili barbecue. Ya kani nga toothpick apilong bunigaon ron. Kini nindot nga dula mga kapaksit kay Pareha mi ba? Nasa sili na po koy sili. Nasa hard. Na po koy hard. Napoy soap. Oh, napoy soap. Oh. Napoy soap. Ang topping ba soap powder. Nga akong kontra mga kapaksit, mga friends. Oy lain si Don Pipot. Dama Challenge with Iploy Palaboy and Don Pipot. Si Don Pipot, ang inyong lingkod. Matibay ang kalaban natin ngayon. Simulan na. Galing pa to sa ibang planeta. Atong sugdan atong dula karong adlaw. Gabi perting tagay, karong buntag perting tagay. Kaugma ni, wa na kita matagay. So kani atong dula karon ani premyo. No, gikan sa atong sponsor natin niya atong sponsor para na dula. Natay 3,000 pesos. Kung kinsa makadaw kaning among dula karon nga challenge, mo'y makaangko na ning 3,000 pesos. No, mga ni ubay-ubay kining kwarta ron. Sa mananalo na tong laro na to, may prize tayo, 3,000 galing sa ating mahal na sponsor. Isa siyang kumikitang vlogger na din. Bato-batopik ta, gisa una. Sige, sige. Sige. Bato-batopik. Bato-batopik. Wala na kita ayon. Pilde kita sige. Larga bula. Kulba ning kuan oh. parang ano nang gumalaw. Wala kita ayon. Unsa man mo ana? Or si kasara, iro? Or ato ta sa black ana, black ra. Oh. First mo ba sili? Sili to sili. Iyay ka. Munigingon ro nga magkaon ta sili. Ako kay magkaon ka sili ni gron. Aha. Sili gyud. Bro mukaon bis do people to nagsili gyud. Kaog kitag sili ani rog tis. Kaog gyud. No choice. Ang puta. Bro gulay ni halal mo, ang galing mo ah. Nagpakain ka. Ako rin yung mag-auxili ni sunod ron. Bitaha gamay kay murag nairog ni kini akong kulapo ron. Kani murag magkaon kita barbecue nga sili ani. Murag di na kini maayo. Lama eh. Langak. Kulim hutda. Tanawa. Wa na. Oh, tanawa ha. Oh, wa na. Paksit na sad. Paksit. Murag di kini maayo. Langak. Bud ako na gini. Ana yo. Cheers. Wow! Murag mag di masahod. Murag maglinya gini ako ari ra bitaw. Kuan eh. Ako ani. Mo ni. Kanang. Mana kejer. Berubay-ubay lagi aja. Kan Duha ka oh, tulo. Aku am ni. Imo man ni. Nyaku am ni. Oh, Dua. duha ka. Agaray ka. Double impact man.
Mga na po ito. Ano na? Wala kita ayaw na sili, napundok na. Cheese ito, gamay ba, kay murag di kayo madala. Dapat ko sa o. Ninayot. Dapat sa... Wala kayo ayaw. Igo-igo ko, Jer. Naglinya na kay Iploy Palaboy. Sili sa Jer. Talaga na. Napay isa. Tuwara, Jer. Lain na ba? Hindi ako may mapildi na sa kiyan. Pagalawin na natin ang ating mga hari. Wala nga. Barbecue na naman. Matay, Jer. Kaon juga, Jer. Woo! Ano ba yan? Ang dami ko na Kaog sili, Jer. Matay na yung trabaho, Jer. Woo! Shout out! Murag imuha ni Jer. Murag ka dun pipo to, bod. Iyan na gining turn, bod. Oh, buwan na. Posting na tayo, nakaposting na. Tay teaser. Hindi na na imuha ron. Hindi na na imuha. Nabaso, dubol. Ito. Wala nga. Barbecue. Tira. Alaga. Wala nga. Ay! Tubig. Diesel. Ha? Yan, kena lang mga. Murang ituyo, ro. Isa na mo. Ikaw. Murag atas abante. Patay yun. Atras yun, doon pipot yun. Kaom, doon pipot yun. Ang 3 mil, lagi na minam na. Woohoo! Kalami kita ni. Kwartang malabo. Woo! Oh, kaon. Karon kay nagkapakog ka uno na. Nadagang ka na. Kaon ka diha. Tambak na. Paano yun, Jer? Bagala nga. Ano yung pre, mani? Nagtigang murag dito yung masalsiyan. Parang manok lang tinutuka-tuka lang Nakadalawang sili na ako, barbecue sili. Meron pa akong isa. Ito na, murag lahig rin. Sino pa mo? Ikaw, murag kain din kayo. Atras abante ka na. Medyo bumintahan ni kay cold. Murag lain ang ginawaan na. Murag Magkamangtaan ni human ani. murag dubikao dito eh. Na. Patay. Murag maangkog yung dun pipo to no? Kuha gis pattern yun. Agay! Wala na, manabong 3,000 pesos. Kain nga pero pakain din. Okay. Kain. Woo! Ito medyo malamig. Kain ka. Ito. Agay, nanapod. Murag ubay na ganyan, pati ba ginagrano, wala na. Hindi na mainom na. Hindi na matabang na. Kada ba, murag ka na ba, ato ni pagkaon ba, para. Kaya murag di na gini maayo na.
murag dra kaon. Ayay. Murag mohonot kini Don Pipot ning hard ron. Dara. Yara. Sundudian og baso ang iyang cold wine. Dara kaon na pod. Oh. 3,000 malabo. Patay tayo dyan. Woo! Oy, dara 2 times. Pakyaw lang ni Don Pipot. Wala na gyud. Wala na gid eh. Lamian bugnaw ay. Kani kay gipakyaw ni Don Pipot. Inamin na lang to. Labaw pas mistisan eh. Tanduay. Soup drinks. Ug beer. Wala na mistisan na gyud. Woo! Wala kayo ang 3,000 pesos. Woo! Don Iploy. Na may pulutan, barbecue at sili. Iploy balaboy kayo makakuha ng 3,000 pesos yun. Hala oy. Ayay ka. Murag Isa na lang ang bato mo. Murag ipahurot nimo Murag ka. gilibita gyud. Panalo na si Don Pipot. Wala dari wala mo kay maero ka. Panalo si Don Pipot. Nako, Wala gyud, wala mo kay maero ka sa maero ko. ako ang kumain lahat, ako ang uminom lahat. Wala gyud. Sao man. Panalo si Don Pipot. Wala gyud ayo tani. Pero dito pa lang sukang-suka na. Murag pil ang 3,000 doon Don Pipot. Nya, sao may dagang Sao man eh. isura. Wala gyud ayo ni. Wala na, talo na. Talo. Dagang salamat no sa nag-sponsor no. Sao man dili mapaminsion sa diyang ngalan. So usa sad sa nag-sponsor ni usa ka vlogger pod no nga medyo sikat-sikat na nya dako-dako na sa sweldo nya murag siya gahatag ganing kwartaha para premyo sa challenge pero mo lagi idol sa aming challenge di man makaya na mo ginom. Sa murag gubog-gubog gagamay gabi ba. Nya dagang salamat sa 3,000 nga imong gihatag para sa among challenge og sa sunod na podol dagang salamat sa imong mga followers diya dagan kayo so manginaw sa mi nga mupalo sa sila sa mua ba Iploy Palaboy og kauban ako karon si Don Pipot dagang salamat sa nag-follow sa amuang page ug sa nag-subscribe sa among YouTube channel. Pero mao ra gid. Dagang salamat sa 3,000.